si Monsignor Ray Pinagunda, niya alauna, ako mo'y mumisa, alas 2:30, murag si Monsignor Roger Fuentes, niya dayon alas 4, si Monsignor Ruben Labajo. Naasa na sa atong Facebook page sa Kapilinya di Fatima, kaning replika. Tanawa sa ninyo ang schedule. Ako lang yung gi-announce kay musudong ta sa bunga, sa nindot kayong bunga sa atong mga pag-antos, sa atong pagsigig palit, ginagmay o ginagko, nindot kayo ang bunga. Hilom lang ta, wala lang tay publish kayo diha na para gyud nindot tan-aon, pero ug muadto ta, mabless kita didto. Mao kini ang tinuod nga pagsunod ni Kristo, mubunga og nindot sa katawhan. Ang nagsunod sa demonyo, mubunga og panag-away, maguba ang nindot, mawagtang ang paglaom.